Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Uy, karon pa ko. Parehas man di taghait. Ang imong naong. Nakakita na ko sa imong naong. Ako ni klarongan. Ang picture sa babae. Hain mo doon ako mabutang. Tuari sa bench ay lang sa kahoy doon sa lake. Asa ka ila? Kuyawan ako ni mo, madam. Uy, nadi ka diha? Anong wa ka pa man mag-ilis? Basa ka gihapon. May nalimtan ako sa bench ay lang sa kahoy, madam. Unsa ni? Ang picture sa babae nga ako nakitaan sa parador sa akong kwarto. Ako na ning kuhaon, madam, ha? Balik na yun. Kinahanglan kompleto ka mo karon sa kananan. Yes, madam. Ay, salamat. May aragid sa bench yung picture. Nga nang magsigim kagda na picture. Walang. Ako may diskubrihan. O niya, posible man nga na nakapuyo ni siya din, he. Og nasiya ang tag-iya sa sing-sing. Ano day kung siya ang tag-iya sa sing-sing, ha? Clone siya kun asa na ko mahimo pangitaon ng sing-sing. O niya, excuse on ninyo ha. Kay gitugnaw naman ko. Mag-ilis pa ko. Bye-bye. Husto ka si Ella sa iyang pagpangagpas, ha, Joel? Posible. Aw, kung mauna, kinahanglang atong makawat ang maong picture gikan ni Ella. Ay kabalaga. Ako ang mukawat ini. May pagka-detective sa ning utok si Ella, da? Mga kinahanglang bantayan nato ang ilang mga lihok ni Eric. Dili mahimo nga sila ang unang makakita sa sing-sing. Kinahanglang ako ni maklaro. Ela? Ah. O bagyapon ka mag-ilis? Wa. Nagkuha ko ning picture frame good sa babae sa silong. Dali aran nimo nakailis, oy. Kinahanglan sa yutang mo adto sa kananan. Okay, sige. May tan-aon anak ko. Dali. May pakita ko nimo, Eric. Tanawa, ha? Dali. Unsay nakita nimo? Imo gitandi ang naong sa manikin sa picture sa babae? Oh. Unsay nakita nimo? O, ang naong sa manikin. Mao ang naong sa babae. Daan pa ko. Gusto ko sa ko nakita. Dili ordinaryong manikin kini nakita ta. Tungod kay ang naong ini babae sa picture, may model ni ini maong manikin. Unsa mo kay buti pasabot na? Si Madam Lily ang makatubag anan. Maligo na akong mag-ilis. Unya, adto na to sa Madam Lily. Madam? Andan na din paniod to? Oh. Nakaandam na ang kusinira. Lingkod na mo. Ela, ipakita na niya. Madam, nakaila ka bining niya sa picture? Di ini mo makuha. Di ini mo makuha ka na mong hulagway, Ila? Sa aparador sa akong kwarto, madam. Ganahan ako mahibaw kung kining babae sa picture ba ang nag-okupara sa kwarto nga akong giukupahan karon? Wa ko mahibaw. Nakaila ka ini niya, madam. Wa ko makailaan ang maong babae. Sige na lingkod na. Ug ayaw na pagdaghan og pangtana. Hipusa na ng maong hulagway. Ha? Hello, madam! Hi! Mga ano ba ta? Lingkod na mo. Uy! Ela, nagbit-bit lang gyapon ka ng picture sa babae? Ako lang nagkipakita ni Madam Lily kung kinsa kining bayhana.
Nakaila ka ng bayhana, madam? Daghan ang nahimong nga bisita ining baya sa unang panahon. Dili na ko makahinumdum sa uban, ug wa na ko mahinumdum anang maong babae. Sige na, lingkod mo. Pangaon na mo. Bida, no? Imposible nga wa siya makaila. Kadak ko ang mga picture niya, mayorduma pa siya. Klaro nilang nga namakak si Madam Lily. Ila, ambi ka nung ng picture, Ila. Patanawa ko na ko. Tanaw lang ha. Kadiskumpiyada ba yan mo eh. Mutanaw lang lagi ko. Basin pa dahil kung ni gyud din ni ang clue gyud para makita na to ng singsing. Ha? Unsay nakita nimo diha, Joel? Hanap. Medyo hanap na ni pictura. Buti pasabot nga dugay na gining nakuha gyud. May clue na ba diha? Wa. Ambi na na. Ayaw na. Ihatag na ila. Uy, Kuwa ba ni mo ibatasan ni Rick? Anong gilab ni man na ni mong picture nga nagtanaw pa mo ko? Si ila ang nakakita ini. Busa siya ang may katungod ini. Eric, nadanagid ka sa kakiat anang Ella, no? Hoy, excuse me. Dili sa kukiat, no? Happy lang. Dali na, Joel. Mga una ta. Ila mga ano ta. Ug tagoy og maayo ka ng imong kinitan nga hulagway. Ay, daoy. Daoy, gikapoy naman kong inukay ining dapita, oy. O, magising-sing. Ay, Hoy, Joel. Paguna-una sa diha, oy. Unsa may sunod na tong buhaton ini, ha? paghuwat diya eh. Nagunahuna pa ko. Kung asa gid ka posible mawa ang singsing. Naokay na nato ang tanang posibleng lingkuran sa tag-iya sa maong singsing. Pero, wa tay nakita ang singsing. Naara gyud ining dapita ang singsing. Sa muka sa ng amahan, oy. Samo ka na siya. Lisod-lisoron pag yun niya. Kung itang hatagan o kabilin, iya na lang unta ning ihatag dayon. Dili kay daghan pa kay tagbuhaton. Ay, wa- Total, macho naman na siya. Bigda sa di mo sige. Sige nakagtabi eh. Kapoy na, oy. Sigling ko diha. Tana, tabang ko kay Diribe. Ilawon sa bench. Dali na. Ikaw ginamodel ni Manikin, no, Miss X? Gwapa kaayo ka. Klaro kaayo nga, importante kaayo ka para ni amahan. Ay. Unsa man ang itong nga box imuluyo? Mao na sulanan sa singsing, no? Pero ang pangutana, kung nga nang parehas kag naong ining Manikin nga gilabay sa liik. Ug nga nang gipalabay man kanini ni amahan. Alam, no? Tanghaga sa kayo ka, Miss X. Pero, okay na. At least, naa ka nga akong ikasulti-sulti karon. O kung ikaw maganing tag-iya sa singsing nga gipangita, tabangi ko pangita, be, please. Okay, Manikin. Ilisa na ti ka, ha? Mangita ko diri sa parador o ikapasulob ni mo. Binuwakan nga puwa ug itom ang bagay nimo. Hala. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!